Okay guys. Limpyo sa ta sa balay na puntaan ni guys. Limpyo sa ta kay mingaw pa. City Hardware. Sabay lang gyapon kos kong rap gyapon sa kinabuhi. So karon guys, maglaban na po guys kay parang secure yung area sa balay. Ayun pa. Kaya para kawawa gamay itong abog. Manay sabon, okay na siya. 2 hours na lang. Kaya po Marami na tayo. kaya para taghan na tani. So sa kinabuhing angsot. Ano mo lang kamot guys? Kabaw pa rin washing machine guys. Bye bye now, my baby's leaving. Nahubak na ko guys. Okay mga guys. So kato mga nagplano og minyo guys. Unaan niyo sa makadaghan guys, nga dili lali magminyo guys. Sa karong panahon na mahal kayong bugas. Gasolina, mangumute ka, mahal gyud mo plite kay mahal ang gasolina. Pagkahuman guys, kung gusto nyo mong appeal, appeal mo, pero daghan na ta.
Para marami-rami na din tayo. Pila na paglaba guys. Dali na kayo manglaba guys. Oh. Dali na kayo. Mura na washing machine automatic ro niya itong lihok. Kay una ka di ka sugod paana. Tira nimo dira palugabaw. Pikas tiil. Yes pa. Sulod ang kamot, isulod. Kuskus gamay, kuskus lalom. Balik kag kuan, butang tubig gamay ang bar, paman. Babaw, tunga, kilid. Oo nga, gid ni mong kuskus diha, kuskusog gid ka tama. Diri guys, balihon, bali sa kaana. Bali na. Pag bali, pit ka naman nimo og barita. Ana, balik na po kas-pikas tiil. Diri na po kamo tirada guys. Oh, bilahan. Ang kinalasan din mo tira, bilahan gina kay. Simple lang ang buhay. Oh. Isang sunod kas kami yun, simple lang ang buhay. Dali na kayo, sa mga ka trabaho, trabaho, simple lang ang buhay. Bata gina guys na. Ayaw. Ngita na to guys, butan man guys. Butan man guys. Butan ba? Ah! Oh. Ah ba? Mayo ka na, Brad? Ano mo nagulo sa Natin mo, Brad? Tanong nga kuan guys kay Itong partner guys, wasa nang laba karon pasabton mo kay ano? Bantay sig bata guys, namilo pa tong tawa loy kay dito tabangan, wa tay duty ron. Pura ba duty na to ani guys, trabaho pa sa sundalo. Tungkol na ba? Para nang nay mga sigurun, tawagan. musik-musik ka man mo dong. Unsa naman itawong ka? Inani ka simple ka ba? Ano nang tirada? Ang laba. Kuskus gamay. Audi mau ba? Labag minyo pa mo. Akong brief guys. Tuluduhan lang ka mo, puro muslot. Inalang kapait ang kinabuhi kami niyo guys. So, naunagin nyo, di makadaghan kaya dong. Oh. Pero bakit na mo sa pagtira o labas panty? Joke ng panty kaya, mula ba na ito ng partner kaya. Diri na sa atong putlo atong video guys. Sa sunod na punta nga higayon, magkasinati og magistorya. Okay guys, daghang salamat. Sunod video na pod. Bahalag wala mo na no. God bless you all. Binso Amas.